man ni nakabutang sa balay sa bulan niyo ba? Sa kay pakulo ni mabuang ay. Adto ko na to eh. Kung maayo tika, tigai kog 500. Sa kay pakulo ni buang ay. Atong susihon be. Pero kung dili, tagaan tika 1,000. Ay, ate ha? Kasing gato ni siya masun sa siyang bulsa. Magpatamba tag suway be. Ayo! Ayo! Noy! Noy! Ako may tao nga nito be. Sudlo na to be. Tay! Kinsabra! Sibra! Zubituro! Noispa! Pensay! Kisira! Pinsapako! Kinabunusan Isada Batsaro! Kwanto na di ka kadungog sa kong sampit na nawa po di ka ginatay? Dobro! Sibra! Ano na labay mo ka? Sibra mo tuyo! Di na ako nagsitawag ri. Wagi mo to ba? Ikay abuleryo dire? Ako yung albularyo dire. Magpatambal ka. Bari din, dul! Sige na! Sultihin ko sa mong gibati diha. Dugay na magkukungoy panglasa noy. Nakakita ko diya sa gawas na imong gibuta mo, nagpatambal mo. Dugay na din mong sakit. Kana mawag ka panglasa. Sayo ra na. Paliw ko ng baso drabe. Ano yung makapayo sa imong panglasa nga mo balik? Abi, hinaya po kabuwang. Ato na pinaghulman itong mga gamit. Pagawas na imong dila. Kay kanin tambal lamon ay makapabalik sa imong mga lasa. Gawas na imong dila. Pagdali, pagawas. Ha! Ay naglamin eh! Gas man eh! Congrats! Nakayo na ka! Epektibo ka kung tambal, oy! Asa mong 500? Oh, dala niyo! Salamat lang! Isuod ko sa bulsa na, tanaw lang tika at makuha. Malikon tika! 2 days later. Ayo! Noy! Ayo! Oh! Libalik yung lagi ka! Balik ka gini? Ay, nagdagdag isura! Lingkod! Suka na na mo kung natambalan oy. Kalimtanon mo balik mo kung kalimtanon eh. Ngano ka ni? Sayo na kayo na! Paligog tunol anang baso, drabe! Diba mo ning gas gapon eh? Congrats! Nakayo na ka! So sa ato pa na imuhatan na sa kwarta ni mo. Klaro, ana kung sitoon mo, libre ra! May kwarta ba, nagsigim ka pa! Ano ba man, may ganahanan mo, bayad na yun! Awal lang ka ugma. Lasa na juga. 3 days later. Ayo. Ayo. Awal na juga ron. Lasa na juga. Noy, kung maayo magani ko nimo. Murasayan ko sa kong trabaho. Ilasa ko rin murang kang indot yung trabaho nga maganda lang dira sa ubos. Ganun di balik bangga. Usam di sakit mo, dali. Di na mo ko klaro ni eh. Sigto ulit juga ko klaro. Kung mga ginay mong sakit, wala na juga may mo, ano? Kanina lang kwarta, dawatan lang niyo, kay dili na mo ko kaayo, na. Wow! Nararam di ay. Noy, si Quinta na lagi ni. Congrats! Naayo na saga! What's up mga ka-vibes? Woo! Sa di pa na tamo manog vids ha? Nari tayo free? Shout out. Yo! Shout out ko ni Zimbri Bautista Og ni Melinda Aligyo. og ni Sarah Igdaben. Og ni Luis Brian Yo, Apostol. thank you guys sa pagtanaw ha. Thank you guys. Peace!